Usa ka negosyanteng batan-on nagmugna og negosyo aron makatabang sa mga higalang nawad-an og panginabuhian karong dunay pandemya. Ani ang detalye. Lisod man ang pagsulod sa negosyo karong pandemya, apan alang kang Riggs Tahos, kinahanglang sugalan kini sa tumong nga makatabang siya sa mga higalang nawad-an og trabaho. Nahuna-unaan sa pamilya ni Riggs nga fried and grill nga negosyo kay mauusab kini ang hilig sa ilang pamilya. Amo na lang gigrab ang opportunity para magbuhat mig sariling amo ang hituan. Katong mga nawalan og trabaho, so balik kami naka-provide pod mi sa ilang mga needs. Usa sa mga natabangan sa mga negosyo mao si Peter Kilisadio. Naigo kuno ang ilang panarbaho pagsugod sa pandemya. Busa, sadyang natukod na ang negosyong fried and grill ni Riggs. Nakatabang kini sa iyang adlaw-adlaw nga panginahanglan. Nagpasalamat ko sa kang Gigi kay tungod atong pandemic nga karon nga nami ma-extra sa mong trabaho kay tungod sa panghitabo ning Mapasalamaton usab sila kay mipatok ang ilang lami ang fried hito o grilled tuna pa nga. Makagana pagyud mo kaon tungod sa lugar kay dapin sa dagat, maong ginabalik-balikan gayud sila. Dugang pa ni Riggs nga lami kuno makitang mulampos ang negosyo nga suportado sa pamilya aron makatabang sa mga nanginahanglan. Sa pagpaningkamot guro sir, sariling sikap tapos ma-provide sir ang sa ako man gud kay makatabang lang ko sa laing tao sir, makita po sila trabaho. Tapos ginabuhat mo sa trabaho is enjoy lang sir para dili makakuha og kahago pod. Ako si Real Suroche para sa One Mindanao.